Usa na ko kay gala nag-chat ka na ako nga nag-ingon nga himuan ako ni siyag video nga presentation. Kung ang pag-vegetarian ba may kalabutan sa kaluwasan. Mga higalaw gigsuon kay kanunay natong madunggan kung ikaw nakadungog na pud niini nga kung mukaon ka og karne dili ka maluwas. Apan mga higala unsa ka tinuod nga kung dili ka mukaon ka og karne dili ka maluwas. Ang balang kasulatan walay konklusyon ni ana bisan ang tambag sa sulat sa mensahero sa Seventh-day Adventist niadtong mga karaan nga mga mensahero mga kaigalan ug igsoon. So unsa ka tinuod nga aduna kini kalabutan sa kaluwasan. Mga higala, bisan gani ang napulo ka kasuguan, dili na siya makaluwas kanato. Ang tanan natong mga maayong binuhatan, dili na siya makaluwas. Ang physical law ug ang moral law, parehara na siya makigalaan. They were just kondisyon sa kaluwasan, pero dili na siya makaluwas kanimo. Now, ngano man nga makaingon ka nga kondisyon siya sa kaluwasan, pero dili siya makaluwas nato. Tungod kay mao ni siya. Even though nga ang moral law o ang balaod sa Dios nga mao ang napulo ka kasuguan nakabalutan ni ana nga niadtong mga hamtong na nga nagatuon niini. Apan bisan pa man mga kaigalaan ug igsoon, kita gihapon masipyat ug makasala batok sa kasuguan sa Ginoo. Di ba? Kung butang nato sa reality, ayaw pag-ingon nga ikaw wala ka nakasala. Kay siya nga nagaingon nga wala siya nakasala, siya bakakon mao nang giingon sa unang Juan 1:8 o bersikulo 10 atong gipabakakon ang Ginoo. Now, maong adunay plano sa kaluwasan nga gihatag alang kanato. Apan, ang kining kasuguan mao ni siya atong lantawanan nga kita nga aron nga mao ni siya ang atuang salamin nga aron makabalo kita nga kita nakasala. Mao nang giingon sa 1 John 3:4, no? Sin is the transgression of the law, no? Ang paglapas sa balaod mao na sala na siya. Og maingon pod kahibalo sa sala mao nang sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20. Okay? So ato ang nahibaluan nga sala di ay. Apan mga kaigalaan kanang sa giingon sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 24 nga ang kasuguan mohatod kanato ngadto kang Kristo aron kita mamatarong o mapasaylo pinaagi sa pagtuo. Mga higalag igsoon, dili di ay nga ang balaod maoy mo justify sa imuhang aoy kay matarong na ka, pinasaylo na ka, kundili si Kristo mga kaigalaan tungod kay ang iyahang dugo maoy gibayad nganhi kanato. So, ang grasya gihatag na siya sa atwa para makatuman ta sa balaod o sa mga maayong buhat, no? Kanang giingon nga do we then make void the law through faith? God forbid, no? Ato bang giwala ang kasuguan tungod sa pagtuo? Wala kana apan atong ginapabarog ang kasuguan pinaagi sa pagtuo. So ang kapagtuo di ay gihatag alang kanato para mabarog ang kasuguan. Kay ngano man nasayod man ta nga ang pagtuo mo buhat siya og maayong buhat. Mao nang giingon gugma sa pagbuhat kanang giingon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 6, faith which worketh by love. Okay? So ang love is the fulfillment of the law. Ingon pa ni Apostol Paul sa Roma kapitulo 13 bersikulo 10. Love is the fulfillment of the law. So kung aduna tay gugma, adunay grasya nga ni kanato, mahimo tang makatuman sa si Apostol Pablo pod mga kaigalan ingon pod siya sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 10. Ngan kog nahimo kay sa uban, apan dili ako ang nagahimo niini, kundi ang grasya nga ana kanako. So meaning, pag makahimo na kang vegetarian o mahimo na kang matinumanon sa balaod, daghan na kang nahimo nga mga maayo, dili ikaw ang naghimo niya na, kundi ang grasya sa Ginoo nga ni kanato. Ang pagtuo nga grasya nga iyang gihatag kanato, ang gugma nga grasya nga iyang gihatag kanato, ang pagkamatarong nga iyang gihatag kanato, mao nay nagapangliho kanato aron nga makabuhat kitag mga maayong binuhatan. Same gihapon sa maayong panglawas mga kaigalaan. Ang maayong panglawas gihatag kanato dili para kay sa atong pagkinabuhian ni mao nay makapaluwas nato. Apan mao gihapon atong batnan ang grasya sa Ginoo para nga ato na siyang mahimo. Kay dili na kaya kanato matuman dayon nato na siya. Gani hinay-hinay ang proseso makaigalaan. Ang importante lang ang mensahe wala nato siya sa likway. So dili gid nato isalikway mga higala ug igsoon ang kining mensahe sa maayong panglawas. Kay nganuman ang unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 nag-ingon nga nasayod ba kamo nga kamo templo sa Dios ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaniyo ug si bisan kinsa nga magahugaw sa templo sa Dios pagalaglagon sa Dios. Tungod kay nganuman kita man ang una nga niguba sa atong lawas pinaagi sa atong pagkaon. So ang pagkaon sa unod mga kaigalaan kung ginaguba na nato atong lawas ni ana,
So mao na diha ta mahukman. So karon mahukman gihapon ta kung dili mao ang atong proseso. Kung gikonsidera nato ang Leviticus kapitulo 11 nga naa diha ang makaon o ang dili makaon, ang ipakaon lang atong gikaon, apan ikonsidera pud nato ang Leviticus 3:17 nga ang Leviticus 3:17 nag-ingon nga dili ta magakaon og tambok ug dugo sa tibuok nato nga henerasyon. So nagpasabot nga dili gid ipakaon ng tambok kay gani sa realidad ang tambok magahigalaan siya ang hinungdan sa nagkalain-lain usab nga mga balatian. Apil ang dugo kay hugaw kay ang dugo. Tanan natong mga ginakaon ang mga hugaw moadto na siya sa dugo. Mao nang dili gid nato siya kaunon. Diabetic, hypertension, cardiovascular disease, mga lala ang mga balatian tungod na siya sa taas nga kolesterol nga gikan sa mananap. Maong dili siya ipakaon mga kaigalaan ug igsoon. So agi lang tag-process sama sa ginahimo sa mga Hudiyo nga ilag yung gikinakuhaan og taba. So meaning, giunsa na sa pag-process, no, nilubagan gyud ang unod, ginapabukalan kapila kay para makuha ang mga tambok ug ang dugo. Kay gani kung mukaong kakaron katong mo abri ka anang mananap kung imo siyang tan-awon, pag open nimo aduna gina siya mga dugo nga gabaglis-baglis sa iyang lawas. Tungod kay nganuman dili mao ang atong proseso sa paghinlo niini sama sa mga Hudiyo, mga kaigalaan ug kaigsuonan. So aduna ba kini say kalabutan sa kaluwasan kung abusaran na nato atong lawas pinaagi sa pagkaon, indulgence makaigalan kay ang balang kasulatan nagsulti siya og pagpugong, no, pagpugong mo nang sa Peter Slaughter, no, nga adunay dugangi ang imong pagtuo sa kahibalo dugangi sa pagkadiosnon, sa pagkadiosnon ana pagpugong ana. So katong Peter Slaughter, so adunay pagpugong mga kaigalaan nga pugna nato ang atong kaugalingon nga dili mo kaon. Vegetarianism wala siya nagkundina ug dili siya magkundina sa mga tao nga kaon og unod. Tungod kay nganuman ni kaon ta og ang atong purpose dili kay para mahimo tang healthy lang, no? Kay nganuman kung mao na atong purpose, wala tay kalainan sa mga tao nga naa sa laing mga nasod nga sila mga vegetarian apan wala diha sa Ginoo, lahi ang ilahang Ginoo. Vegetarian lang sila tungod sa ilang kultura. So mao ba ang basihan nga maluha sila? Dili makakaigalaan kun dili ang gitawag og kining pagpahimaya sa Dios. Mao nang giingon sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 ug 20. Nasayod ba kamo nga kamo templo sa Dios og ang Dios nagapuyo diha kaninyo. So himayaan ninyo ang Ginoo sa inyong lawas ug sa inyong espiritu. So unsa nato paghimaya ang Ginoo sa ato ang lawas kung kita masakiton makaigalaan tungod sa atong ginakaon. So wala nagkundina apan magatudlo lang. Ang problema lang adunay duha ka klase nga gatudlo niini. Iyang gamiton nga ikundina tungod sa statement nga ma-destroy ka kung gubaon. Kaya ang pagguba sa lawas makaigalaan dili lang sa sigarilyo ug ilimnon, apil pud sa nagkalain-lain nga mga pagkaon sa atong palibot karon. So mahukman pud ta ni ana kung kanunay na nato nga maguba na atong lawas. So busa ato gihapon na siyang likayan nga aron nga dili maguba og mahimaya nato ang Ginoo. Mao nay pinakadako nga rason kay ang verse 20 gipalit na ta og dakong bili nga mao sa dugo ni Kristo Jesus. Busa ato siyang himayaon pinaagi sa ato ang lawas mga higala ug igsoon. So dili mag-condemn tungod kay ang Roma kapitulo 14 bersikulo 1-2 no nga dili ta maghukom ni adtong nagkaon og wala nagkaon og kuan kining huyang og pagtuo ning nagkaon og gulay mayan na or di maluwas ning nagkaon og karne tungod kay iyang gidaot ang iyang lawas. Makaigalan instead ato siyang tudluan og unsa ang sakto kay nganuman mahukman man ta sa panahon nga sigitag sa likway, sig sa likway, tanay undang nga sigig sa likway. Kung dili atong tun-an nga ikaayo pa ba ni sa atong lawas karon og dili. Labi na sa atong panahon karon mga kaigalaan nga grabe na ang processed food o bisan ang mga canned goods, no, grabe na. So mao na ang grabe ang preservative o ang injection nga naa sa mananap nga aron nga ma-preserba kini o aron nga dili na labi na ang manok karon, no, 1 month pa lang dagko na kayo. So pwede na ibaligya. Pero kung magbuhi kag Bisaya mga kaigalaan, pila ka bulan, no, maabot pag tuig ay amang dagko taon ang mga manok. Pero karon dali na lang kaayo. Mo itlog dali na kaayo ang pagpaitlog sa mga manok tungod sa estrogen nga naa sa ilahang pagkaon. So ingon ana gihapon mga higala nga ato ang bantayan nga
dili na to maguba ang templo sa Ginoo pinaagi sa pagkaon. Dili lang sa mga dili pagkaon kundi apil sa pagkaon. Aduna kitay pagpugong. Kuan ginagtambok kuag dugo mga higala igsoon. So hinaot ang tambag pud nganhi kanato eventually be done away, no? Hinay-hinay nga kuhaon nato. Nay nangutana sa usa ka mensahero sa Seventh-day Adventist maniingon nangutana nga kanang biyaan na ba dayon nako ang tanan nga unod? Niingon dayon siya nga dili, hinay-hinay lang. So sama gihapon nga katong naghulat sa pagbalik sa Ginoo, ang pagkaon sa unod hinay-hinay nga biyaan. Nganuman kay sa atong panahon karon nakita gyud sa mensahero nga sa atong panahon karon grabe gyud ang kadaot tungod sa unod. Adtog hospital kung unsay mga hinungdan sa mga lala nga mga balatian, diabetic, cancer, hypertension ug uban pa cardiovascular disease. Halos tanan nga mga sakit nga mga lala makaigalan. Ang pinakadako nga cause is ang pagkaon sa unod. Tungod sa tambok niini ug tungod sa hugaw nga nasa sulod niini tungod sa atong palibot. Hinaot mga kaigalaan nga mahimaya nato ang Ginoo pinaagi sa atong lawas ug dili nato ikundina ang katong gakaon pag-unod kundi dili atong tabangan nga makahawas gikan sa indulgence nga kinaiyahan nga mohatod sa balatian. Okay? So mao na siya kay ang kasagaran nga magtudlo mo ingon nga dili ka maluwas pag once nga dili ka pag once nga ikaw gakaon pa og unod og dili na siya mao ang pamaagi sa pagtudlo og nowhere in the Bible na siya. Pero mas maayo nga magkakaon dili ka magkakaon og unod sumala sa 21 sa Roma kapitulo 14. Hinumdumi mga kigalaan nga kitang tanan pinalangga sa Dios ug hinaot nga kini nga mubo nga video aduna tay nakatunan bisan nga mubo nga kabalutang mosabot sa ato ang mga kaigsuonan ug hinaot nga mo-subscribe ka para sa ato ang paglambo sa atong buluhaton ngadto sa pagdudlo sa mga katawhan sa maayong balita. Salamat kaayo ug gigugma ka sa Ginoo. Daghang salamat.